Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mana sab kanimo. Karong adlaw atong gihimo ang ikaduha nga nobinaryo para sa atong segunda patron og niining misa atong pangayoon sa Ginoo pinaagi sa Birhen sa Santo Rosario, ang kalinaw sa tibuok kalibutan, kaayuhan sa mga masakiton ug nga unta matapos na ning atong giantos nga pandemya. Padayon sa tang magampo sa atong mga kaigsuonan nga nagsigig tabang nato dinhi, ang atong mga benefactors and donors, labi na gyud sa nagsigig og pamalit sa atong latest ongoing pagpamaligya sa MMCG or Mother Mary's Consoling Graces para ni sa atong kapistahan. Uban sa mapaubsanon nga kasing-kasing, atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, ang imong gugma kanamo nilabaw sa tanan namong gilauman o gitinguha. Pasaylua ang among mga kalapasan ug ampingi kami diha sa imong kalinaw ug dad-a kami nganha sa dalan sa kaluwasan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kadimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Joel. Kamong mga pari nga nag-alagad diha sa halaran sa Ginoo, pagbisti kamog sako ug paghilak kamo. Pangadto kamo sa templo ug pagbangutan didto sa tibuok gabii. Hapit na moabot ang adlaw sa Ginoo. Magdala kinig kalaglagan gikan sa labing gamhanan. Pagka makalilisang sa maong adlaw, patinguga ang trompeta, ipalanog ang pasidaan didto sa Sion, ang balaang bungtod sa Dios. Pangurog kamong katawhan sa Huda, kay hapit na moabot ang adlaw sa Ginoo. Usa kini kangitngit ug dulom nga adlaw, gitaptapan sa mga panganod ug ngiob kaayo. Ug sama sa kangitngit nga mulukob sa kabukiran, muhugpa ang bagang panon sa dulon nga wala pa ingon sukad masukad ni may sama niini sa umaabot nga mga adlaw.
ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo maghukom nga matarong sa kalibutan. Ang Ginoo maghukom nga matarong sa kalibutan. Pasalamatan ko ikaw, O Ginoo, sa tibuok kong kasing-kasing. Isaysay ko ang tanan mong katingalahang mga buhat. Maglipay ako magsadya diha kanimo. Awiton ko ang kadayganan sa imong ngalan, o labing halangdon. Ang Ginoo maghukom nga matarong sa kalibutan. Gibadlong mo ang kanasuran o gilaglag ang dautan. Gipapas mo ang ilang mga ngalan hangtod sa kahangturan. Ang mga nasud na unlod sa gahong nga ilang gihimo, salitag nga ilang giladlad, nabitik ang ilang mga tiil. Ang Ginoo maghukom nga matarong sa kalibutan. Apan ang Ginoo nagalingkod sa iyang trono hangtod sa kahangturan. Gipabarog niya ang iyang trono aron maghukom. Gihukman niya nga matarong ang kalibutan. Gimanduan niya ang kanasuran uban sa kaangayan. Ang Ginoo maghukom nga matarong sa kalibutan. Alleluia, alleluia, kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasab kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ko ikaw, O Ginoo. Pipila sa mga katawhan miingon, si Beelzebul ang pangulos mga yawa, mao'y naghatag kaniya gahom sa pagpapahawa kanila. Dihay uban nga buot mobitik kaniya, mao nga sila mihangyo kaniya nga maghimo siyag usa ka milagro aron pagpaila nga siya pinadala sa Dios. Apan nahibalo si Jesus sa ilang mga hunahuna ug miingon siya kanila,
Bisan unsang nasura nga magkabahin-bahin ug magunay pag-away, dili mulungtad og dugay. Ang banay nga mabahin-bahin maungkag. Busa kun diha sa gingharian ni Satanas may mga pundok nga nagunay away, unsaon man paglungtad sa maong gingharian. Nag-ingon kamo nga naghingilin ako sa mga yawa tungod kay naghatag si Beelzebul kanako gahom sa paghimo niini. Kung giingon niini nako paghingilin kanila, giunsa man di ay sa inyong mga sumusunod pagpapahawa kanila. Ang inyong kaugalingong mga sumusunod nagpaila nga sayop gayod kamo. Ang tinuod mao nga tungod sa gahom sa Dios naghingilin ako sa mga yawa ug kini maoy nagmatuod nga naghari na ang Dios kaninyo. Kung ang usa ka tawo nga kusgan nga sangkap sa tanan niyang inandam nga mga hinagiban, magbantay sa iyang balay, dili gayod kahilabtan ang iyang mga butang. Apan kung may mas labi pang kusgan nga mosulong ug mobuntog kaniya, ang labing kusgan musakmit sa tanang mga hinagiban nga gisaligan sa tag-iya ug bahin-bahinon ang iyang tinulis. Ang dili dapig kanako batok gayod kanako, ang dili mutabang kanako pagtigom nagpatibulaag. Sa panahon nga mogula sa usa ka tawo ang usa ka daotang espiritu, magsuroy-suroy siya sa mga dapit nga mamala ug mangitag iyang kapahulayan. Kung dili siya makakaplag niini, magkanayon siya, mubalik lang ako sa akong gipuy-an kaniadto. Busa, mubalik siya ug makakaplag sa balay nga malinis ug maayo ng pagkapahimutang ang mga kasangkapan niini. Unya, mugula siya ug magdalag laing 7 ka espiritu nga labi pang dautan kay kaniya ug manulod sila ug mupuyo didto. Busa sa katapusan, kadtong tawhana mulabi pa kadautan kaysa sinugdanan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, Kristo. Ang atong Ebanghelyo taas-taas gyud, niya murag daghan siya gihisgutan. Ang una mao ang react sa mga tao, pipila ka mga tao, labi na sa mga leader sa mga Hudiyo, nga si Jesus ilang ginganlan og kauban ni Beelzebul, ang prinsipis mga yawa. Nagpapahawa siya yawa, ginamit ang gahom sa yawa. Muuyon mo nila o dili? Uy, tubag. Di mo moyon? Samayo. Kung pananglitan, si Jesus magpapahawag yawa, sama atong gibuhat niya atong duha ka buok giyawaan niya ang mga yawa, gipabalhin niya ngadto sa mga baboy ug ang tanang baboy mga 2,000 kuno ka buok nahurot gyud kamatay. Unsa inyong isulti ni Jesus? Tarong o buangon? Kana bang nakay anak ron giyawaan niya papahawaon sa Ginoo ang yawa, pero ang yawa muhangios Ginoo, sunugon ni nako ilang balay. Niya musugot ang Ginoo niya, sunugon inyong balay. Unsa man? Moingon ka nga Dios no ning tawhana. Nga nakay gibuhi nga mga baboy, napakay mga iro, napakay mga manok, hotdog patay, siyawa, musugot ra sang Ginoo. Niya moingon ka nga kana ganing buutan ni siyang tawhana. Dios no ni.
Uy, tubag, uy. Dili no. O, mao ni silang giingon. Kay gibuhat man ni Jesus. Na mag-isay giingon, biyai inyong balay, biyai ang inyong negosyo, biyai ang inyong kanang inyong kwarta, ipanghatag na sa mga kabos. Kinsa gyud di mo ingon anang giyawaan. No, among-among ning iya. So doon na sila gibasihan, ga-analyze sila. Nya karon ra bang panahon na? Mura ba yang ingon ana? Nya kay ang imong tan-aw sa nagwali, giyawaan man, di nimo sundon. Muna magsige kong ingon diri ang inyong koral guba kanang inyong mga daan nga gamay padak-in ang daan aron dili na tama sabod diha naminaw mo nisunod mo kayawa ng tawhana ana mo ano sige ang tag-ingon ana sa unta diri way buot ako nang yuta anong ingnon man ko ana madugay gyud moingon jud kana akong giyawaan is Padersiano kanang inyong kilay ayaw nagkiskisi, kanang inyong buhok ayaw nagkolore. Di ka mo maingon nga giyawaan. Kay tan-aw gud nato mga igsuon dinis kalibutan ba ang Ginoo mao'y tighatag unsay pabor nato. Dili ta mo ingon, dili ta mo dahig kun ang Ginoo di na mohatag sa pabor nato. Muna diri sa atong unang pagbasa, giingon diri pagsulti ni Propeta Joel, kamong mga pari, paghilak mo, pagsulob mog sako, kay moabot ang Ginoo og muranig mga kangit-ngit, patyon ang tanan ninyo mga tanom, inyong mga kabtangan. Ingon ana ang Ginoo basta moabot sa itong kinabuhi, iyang patyon ang tanan. Di mong tuwala. Iyang kuhaon ang tanan, gubo niya ang tanan. Nga naman, kay kini di ay atong lawas, kining atong kinabuhi, mura ni siyag balay. Anha mo puyo ang Ginoo o ang yawa. Nya ang yawa, matud pa ni Jesus, di ba na siya manglimpyo? Unsa may iya? Mupuyo ra siya. Nya kung mulakaw na siya, unsa may iyang buhaton? Magsuri-suri ra na siya laing kapuy-an nyagwa gani siya maadtuan nga lain mubalik siya diha nimo nya unsa may sunod igtan-aw niyang limpyo na wa may gapuyong lain wa may Ginoong gapuyo pulihan din niya pito pa ka espiritu nga mas dautan munang musamot yung kadautan ng tawhana tagaan ta mo igsampaw mo nakasabot ba mo ani. Ako galisod kong sabot pero ato lang ko nung suwayag sabot-sabot. Nang litanon, isimba ka karon. Unsa man ka, hugaw ka o limpyo? Limpyo ka karon kay nisimba man ka. Ginoo, salamat in taon. Ginoo, nya magampo ka ba? Ginoo, in taon makakita ta kog kwarta para akong ikapausab sa akong balay. Kay sus gubaona na gyud Lord luoy kay mistanan. Ana. Nya moingon dayon ang kuan, moingon dayon ang kanini ang imong kaugalingon, mausab lang ng balaya, Lord. Mausab lang na among balay, makakwarta lang ko. Magsige na gyud kog simba kada adlaw. Nya, sakto nang pangayua o dili? Unsay dili sakto naunsa. Naunsa mamumuram sa mugiyawaan. Sakto mo na. Pero pagbantay. Bantay ana. Nga naman kay ang imong gustong papuyon diha nimo mao ang kalibutano nimong mga pangandoy, ang pangandoy nga makabalay, ang pangandoy nga makakwarta, muna imong gustong papuyon. Pero ang imong giingon basta naa lang ni magsigi na gyud kog simba. Maayo lang ko sa akong sakit, Lord. Kining akong COVID, kining akong cancer. Maayo lang ni Lord. Basta maayo lang, magsige na dyan kong donate sa simbahan. Kay kondisyon ba? Ang resulta, inigawas di mo aning simbahan, sa may mahitabo, sugaton dahil kas iyawa. Nada yung moingon mo, kaning numeroha sa swertres. Palitan siguro like kang daw sa pila man sa tingnan kuan siya ikaw tagpila na ron sir Tris pila ng
ticket ana o ko kibaw na. Awasan mo kibaw, maayo di kay di mo mutugan. Unya ang kay nagkinahanglan lagi kag kwarta, imong paliton. Sus karon kay ninggawas man yung numero. Nakadaog man kag mga 120,000. Di imong gipausab imong balay. Sunod adlaw na sad, nanasay ni sulti di mo, nanasay numero. Palit na sa kab, daog na sa kab, 300,000 kay dako-dako naman imong gipalit. Dabli samot na gyud kanindot inyong balay. Salamat Ginoo, padaog ko nimo swertres. Pag sunod na sang buwan, palit na sa kag numero, daog yapon 500,000 na. Pila naman imong kwarta? Kuha na, mga 900,000. Samot na yung kanindot inyong balay. Pag sunod pag yung kuhan, buwan, luto na yun, number. Sus, ikapag yung nakadawat sa kanini ang kuhan, jackpot nga price nga 250 million. Ang saan naman mahitabo sa inyong balay? Pati na yung nindota. Kay nindot naman kayo, bimo nang gikural. Wa na'y kaagian inyong silingan. Nya kung muriklamo inyong silingan, mingon dayon ka nga, paningkamot mo kinyo. Ako maning kwarta, ako sa dingyuta. Suko na kay ka. Ang imong mga silingan, magsige naglibak. Murag yung unsas una, Ari ba magpangayon sa mga? Unya, at ako magpangayon sa inyo. Nya, unsa naman ni karon. Away na ni mong tanan ni mong silingan. Perti na ni mong istrikta ha. Garbuhon na kay kab, nindot na kay kagsakyanan, gara na kay kastanan, kay perti naman imong datua. Asa man, Diyos nun pa ka o yawanon? Gipuy-an na kagdaghan kay ngiyawa. So, unsaon man din nato, aron ang atong kaugalingon, mapuy-an o Ginoo. Unsaon man? Matod pa ni Kristo, kining pagpapahawa na kugyawa, nagpasabot ni nga, naghari na ang Dios kaninyo. Paharia ang Ginoo diha nimo. Nya sigihig sunod unsay iyang gusto. Mao na ang mahal nga Birhen Maria, gipahari niya ang Ginoo diha niya. Wa gyud siya mangayog kwarta nga unta ang iyang anak makahimo man gyud unta paghatag bisag pila pa ka bilyon. Wa gyud mangayo ang mahal nga Birhen og kwarta. Unsa may gipangayo sa mahal nga Birhen Maria? Kasi yang ipangayo, ang makatubag, tagaan ako 1,000. Wala mo kibago siyang ipangayo. Ang pulong sa Ginoo. Sulugoon ako sa Dios, matuman dinhi kanako, sumala sa imong pulong. Kada sitwasyon nga giatubang sa mahal nga Birhen, ang pulong sa Ginoo mo iyang pangayoon. Lord, lamdagi ko sa imong pulong. Pagtanaw niyang iyang anak, gikulatag maayo, lamdagi ko sa imong pulong. Mingon dayon ang Ginoo, mao ni agianan sa kaluwasan, matuman ang imong pagbuot. O kanindot, no? Kita kas imong bana nga nangabit, Ginoo, unsa may imong pulong siya, ang imong bana nahigugma, kamaog yung muhigugma. Ay, salamat Lord, kay akong bana, kamaog yung muhigugma, hasta silingan gihigugma. Siya mao man na ang giingon nga, love your neighbor. Di ba? As yourself. Siya niya, ako Lord. Siya, love your neighbor, son, as yourself. Di ba? Yung maingon din ka, matuman din ka nako, sumala sa imong pulong. Yung sa may mitabo ni mo, mahimo kang buutan kaayo, kusog kay kang mupasaylo, taas kay kang pailob, din adyod ka maratol. Kana mo na naghari na ang Ginoo nimo. Di na makuha ang imong kalinaw, ang imong kalipay, permanente na. Di ka maghilak, di na ka magsigi og pangkagot ang ipon sa kasuko, og mauna na ang gitawag nga gingharian sa Dios. Mao na ang atong kasing-kasing importante kay ni adinhi magsigig ratol sigig simba. Yang magsigig ingon ako, padir tagay kong kwarta, tagay kwarta na ko. Ayaw lagi pagsig pangayog kwarta, pangayog Ginoo. Siya paniwatan ko ipalit o pagkaon, ako pangayo lagi Ginoo. Ang Ginoo ko itighatag o pagkaon, ano ari magsiig pangayog pagkaon?
Wa man kay sunod-sunod sa Ginoo. Bikaron ug wa kay kapalit bugas ug mangayo kag pulong sa Ginoo. Unsa kay isultis Ginoo? Ha? Unsa kay isulti? Pareha gud aning gisultis unang pagbasa, pagpuasa kamo. Paghilak kamo. Ana, pagpuasa mga 15 ngantos 40 ka adlaw. Bitaw. Nga naman di ay. Sa imong pagpuasa nakaamgo ka, wa na day kay bugas. Kay nga naman, sige di ay kag pangutang sa una, kay ipalit ra gyud imong TV, ipalit ra gyud imong refrigerator, ipalit ra gyud nimo anang imong mga kaning-ganing pa gara-gara des imong kaugalingon. Sa imong pagpuasa nakaamgo ka nga angayan daing ibaligya ang TV, ang refrigerator, ang cellphone kay wa ni kapuslanan, apil na ng imong mga alahas nga imong ipangkawit dinhi nganhi anis imong bukton, anis pagyus imong tiil, hae pa na nimo gipamutang imong mga alahas, ipamaligya na tanan hangtod ang imong mga sinina, ipamaligya na ang sobra mo ang gamay nila ibilin, pagkahalin sa tanan, purti nimong kwarta makapalit pa kag sinakong bugas. Ano man, di na pulong sa Ginoo nga ibaligya ang tanan o ihatag ang halin ngadtos mga kabos. Nya ikaw na maroy pinakakabos, ibaligya ang tanan aron ihatag nganha nimo. Nya mosunod ka na. Uy, hasta pari mao naman oy pabayaron sa iyang utang. Mao naman hino ipabayaron sa hulog-hulog niya sa motor. Naku, ayaw ko pabayaran ng motor, ibaligya ng motor aron maglakaw ka. Wag tang pa ng imong sugar, wag tang pa na imong kolesterol. Siya maliit sa kung trabaho. Naku, anong maliit bang kahit man di ka trabaho? Ay, isulti. Naku, umugi ka di ka galas 4 ka adlawon diri, di ka mo abot dito galas 7. Diyo, sayo sa dana pa din. Naku, ug matuog sa di ka galas 8, mata ka galas 3, di pwede. Pwede, dili. Oy, ang ato mga katigulangan dinhi sa inyo. Gikas tabla, abot pa ngadto sa Mandawi, lakaw na nila. Magsuo na. Oy, wa may ko kasuhay ana sa amo. Eskwela ko sa una, uli pa ko sa amo kay wa na gid tay kwarta. Nya, that is 6 kilometers ngadto padong Guadalupe. Nya akong klase alas 7:30 buntag. Gikan ko dito alas 4 kadlawon, hanggap ko na nako tanang mga bahay sa kaka aning akong naong mabulit ko ni sa laway sa kaka kanang mga magbay manaladian ng daan tanang yamog nga akong magian igabot na ko sa Guadalupe mura jud kog naligo nya higda-higda din ko gamay paspas kay mga 1 hour and a half man og lakawon gyud di paspas sa guldagan makuha ra gyud ko sa kaoras abot ko Guadalupe alas 5 higda din ko gamay kay para maka ligo dayon kaon dayon lakaw eskwelahan abot ako ito lingkod ko ito si IT ora lagwa magikan dito atong bukid layo kayo mahimo raman mahimo magyapon ko atong 5th honor ano man ay galakaw ko sa daan gatuon man sad ko sige man kog memorize ning kamot og memorize abot dito exam perfect pag yun pero perting kaka dagian mahimo ra man na siya ang ato lang yun kabuang di ta maminaw sa pulong sa Ginoo nga panghila kamo sakripisyo mo nya mao na siya ang atong kuwang dinhi mao na nga malipay ta nga karon na security guard nga ni text nako nga pader salamat in town nga naa sa kay laing slot kay wa bi ako kaapil atong una pader kay na short ko 700 ri akong natigom karon pader nakaabot na gyud nako og kani ganing usa ka slot so ihatag na 700 di wa na sa usa ka slot perti lipayan niya security guard nawa mo lipay wa man gani mo yatag-hatag gani slot gani MMCJ mga tagay lapos las pikas dunggan inig sulti nato nyara ba inig human ra ba ni kusog kay mo mga ayog pakmil joke lang na nasa tay kapalit pakmil ka naman ang atong halin ron iabot na mag 2,741 slots di ba dako na
1,259 na lang ang nahibilin nga slots. Sus, asa mong ngita na. Ugma ani, wa na, tungaan lang ni ani hibilin. Basta gwa na sa nuwi mamalit, no, kinaglagot na ako. Si Aro sa maglagot mo ani, nga tinarong man ni akong kuan. Bantay mo, maglagot kayo mo na ako, mahitabo gini ninyo ang naa sa salmo. Kung sa may itong tubag sa salmo, ang Ginoo maghukom nga matarong sa kalibutan. Unsa iyang ihukom sa dili mo palit og slot, kanon kanon mo sa mga dulon. Ang mo palit og slot, unsaon man? Patyon mo sa Ginoo, ana haron adto na mo sa langit, pero sa dipa mo mga matay patagamtamon taniya og kalipay. Sama ato akong gisgutan, security guard, inahan pagyod niya, nabiyuda pagyod kay ang iyang bana bago pag namatay, pero ni palit pagyog slot, naglayat-layat sa kalipay. Kamong wa mo palit, sigig pangayo, tanawa, di ba igawa simbahan, kusmod lang yapog naong. Way kalipay, murag giyawa ag pito ka buok. Sige na, nindog na ta. Atong himuon ang nobina sa mahal nga Berhen sa Santo Rosario. Mga igsuon, ang atong maagho puyamot nga inahan ang Birhen Maria sa Santo Rosario sa kanunay na nalipod, nag-agak, nagtudlo ug nagbukbo kanatong iyang mga anak sa dili maisip nga mga grasya sa dihang ang kalibutan na puno sa mga mangilad nga mga sala sa katawhan, mipahibalo ug midasig siya kang Santo Domingo nga bulahan sa labing maayong tambal sa kalaglagan nga mao ang pag-ampo sa Santos Uyamot nga Rosario, ug tungod niini nabag-o ug nakalingkawas sa kadautan ang tibuok kalibutan, uban sa mapaubsanon ug masaligon nga kasing-kasing ato karong himuon kining santos nga nobina. Pag-ampo sa ikaduhang adlaw. Mangluhod. Maghimaya ka Maria, matahom nga banag-banag, nga sa pag-anak mo sa labing mahayag nga adlaw sa katarungan, nga mao si Kristo Jesus, gihayagan mo ang among mangitngit ug masulub-on nga puloy-anan. Maria, laud sa mga kapaitan, sa mga makusog nga balud sa mga kasakit sa imong anak. Maria, rayna ug inahan nga halangdon, gidayeg ka labaw sa nga tanan nga mga binuhat, diha sa mahimayaon nga pagkuruna kanimo. Maghimaya ka Maria, bituon sa dagat, bintana sa paraiso, ug pultahan sa kaayuhan, lamdagan mo kami, matahom uyamot nga bituon, tungod sa kahayag ug gahom sa imong santos uyamot nga rosaryo. Hinginlan mo ang landong sa kamatayon, nga mao ang among mga kasalanan, nga nakangitngit sa among kalag. Ilisi sa mga kapaitan sa pagpenitensya, ang mga malimbungon nga mga kalipay, ug mga kahilayan ni ining kalibutana, nga maoy nakatukmod kanamo sa pagpakasala. Ug kay anaaman sa kamot mo ang sitro sa langit ug yuta, tungod ka ikaw man ang rayna ug inahan nga labing halangdon, padangaton mo sa mga kalipay sa langit ng lungsod ang mga gihinganlan nga mga anak ni Eva. Amen. Sa hilom ato karong pangayoon sa Ginoo, ang atong mga panginahanglan pinaagi sa Birhen sa Santo Rosario. Manindog. Sa matag pag-ampo ang inyong tubag, Ginoo, pamatia kami. Ginoo, pamatia kami. Alang sa simbahan, nga bisan sa paglutos, mupadayon sa pagsangyaw sa pagtuo, ug nga ang sakramento magiusa sa iyang katawhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa tanang kanasuran, nga ang mga kabus ug mga gigutom,
makadawat sa hustong pag-apod-apod sa mga bahandi sa kalibutan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19, nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton, ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa salugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama og pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga nangamatay, ang atong mga pag-ampo ug ang santos nga misa, magtabang kanila sa paghupot sa kaluoy sa Dios, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. O Dios, kinsang bugtong anak, pinaagi sa iyang kinabuhi, kamatayon o pagkabanhaw, nakakabot alang kanamo sa mga ganti sa kaluwasang tunhay, itugot among gipangamuyo, nga kaming na nagpalandong sa mga misteryo sa Santos Uyamot nga Rosaryo, makasunod unta sa ilang gipasabot o makakabot sa ilang gisaad, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapusulanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Amahan, dawata kining mga gasa nga gipangayo kanamo ni Hesukristo nga ihalad sa iyang handumanan. Ang hamong masinugtanon nga pag-alagad magpadangat unta kanamo sa kahingpitan sa imong pagluwas kanamo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magadaig kami magpasidungog ug magasangyaw kanimo diha sa piyesta sa Bulahang Maria kanunayng Birhen, kay nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Jesucristo among Ginoo, ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhono nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao,
aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nining pans, kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Sorry ha, kay nikalit malani. Basig COVID na ni. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langit nung Amahan, atong gamiton ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunualuwasa kami sa dakutan.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manonobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, ang tud sa kahamturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maanaaw sab kanim. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos, anak kanimo, bulan ka sa mga babae nga tanan. O bulan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami, mga makasasala, karunong sa hatak na sa kamatayon. Karunong sa hatak na sa kamatayon. Amen.
Magampo kita. O Dios, nga gamhanan ang Eucharistia nga among gipanag-ambitan, magpuno unta kanamo sa imong kinabuhi. Ang gugma ni Kristo nga among gisaulog dinhi, mag-agak unta sa among kinabuhi ug magdala kanamo nganha kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon ug mapuangorong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot, wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug sa kamatayon. Bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. Manglingkod. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa Diosnon nga panalipod. Ang ato lang buhaton sama ni Jesus ug ni Maria, paharion gid nato ang pulong sa Ginoo dinhi kanato. So atong pasalamatan ang atong nag-alagad karon sa atong second day sa nobina, ang naglimpyo sa atong simbahan, ang nag-anda maning atong mga gihimo karon nga mga nobina, labi na gyud sa atong mga nag-control sa sounds o sa atong TV monitors o kining atong pag-upload sa social media, ng atong IT, mga ITs, ang atong lectors o salmista, ang atong singer, si Brad Rene, ang atong mga ni-offers karon
niya ang nagpangulo sa dani sa bread and wine sponsor ng buntaga mao sila si Brad Rene o si Sister Tisi Monticalvo and family. Ato silang hatagag masipang pakpak. Salamat kayo. Karong hapon ang ato gihapong motorcade alas 3:30 sa hapon niya alas 6 sa hapon ang Novena Mass. Ang atong pilgrims mao ang Cofradia de San Vicente Ferrer Group 2 ug ang Zone 2 nga mga chapels nga naglangkob sa Barangay San Roque. Ang chapel sa Kawasan 1, Kawasan 2, Kawasan 3 ug Libho. So ato sana silang iampo nga do na unta sila mga representative pod makaari. Nya ugma pohon mauna ang atong kaning dedication sa atong simbahan niya karong buntaga padayon tang maminaw og short catechesis para pag-andam nato niining maong dedication. Atong paminawon si Brad Charles. Maayong buntag sa tanan. Kagahapon atong gisgutan ang unsa man gyud ang buot pasabot kung magdedicate sa atong simbahan. Atong differentiate ang dedication sa blessing. So sa laktod o sa minubo nga istorya, ang dedication sa simbahan ato aning paghalad, pahinungod ug pag-ila nga kining istruktura gibalaan o gipanag-iya na sa Ginoo. So karon ato na pong hisgutan ang pipila ka mga mahitabo ugmang adlaw. So ang rite of dedication ang mo preside gyud ani nga ritual mao gyud ang obispo. Kay siya man ang amahan sa diocese ug iyahang responsibilidad nga kung naay rite of dedication nga diha sa iyahang diocese siya gyud ang manguna niini. Not unless kung naay kakulian sa iyang schedule or sa iyang panglawas. Ikaduha, ang choice of the day. Kanus amang gyud sakto nga buhaton ang rite of dedication. Ang giingon sa dokumento sa simbahan, pagabuhaton kuni sa panahon nga daghan ang pwede nga maka-attend. Ideally, Sunday. Pero ang atua Sabado, which is okay ra pod kay weekend o walay trabaho. Pastoral preparation, kinahanglan nga kung mag-rite of dedication kita, inform ang mga tao, ikaduha, prepared ang mga tao nga naay partisipasyon sa maong ritual. Kahibaw ko nga dugay raw tang gipahibaw nga naay rite of dedication nga paghimuon pag-usab nitong simbahan. Gipangandaman gyud tani mao bitaw nga gisiraduan ni sanktuaryo, nagmisa ta diri sa ubos tungod lagi pagpangandam na gyud sa atong pagabuhaton nga rededication. Ikaduha ang preparasyon sa mga musalmot niini. So naay mga pipila kanato nga nagyoy active role katong magdas buwak, magdas sa tablecloth, etc. etc. So naay practice unya hinaot nga ma-attend tang tanan para smooth sailing na ta sa ato ang buhaton ugma. So naay mahitabo nga depositing of relics of the saint ugma puhon. Unsa man ang depositing of the relics of the saint? Una, mangutana sa ta unsa man ang relikiyas. Kaning relic usa ni siya kagamit sa santo sa dihang buhi pa siya. Kun dili gani parte sa iyang lawas, no? Sa dihang namatay ni siya atong kuhaon nga atong isud sa usa ka gamay nga sulanan nga atong i-venerate. Ugma natay ibutang nga relikiya sa santos nining atong altar, no? Unsa man ang standard nga angay ibutang diri? Ang ingon nga standard is dapat santos nga martir. Martir means nagpakamatay sa iyahang pagtuo. Ang atong ibutang nga santos nga ugmang adlaw si Saint Stephen. Siya ang first martyr of Christianity. Saksi gani si San Pablo sa iyang pagkamartir. Unsa iyang gikamatyan, he was stoned to death. Gibato siya hangtod nga namatay para lang pagdipinsa sa iyang pagtuo.
Unya, kani pong tradisyon sa paglubong sa relikiyas diri sa altar, mabasa po tani sa ang gipadayag, Kapitulo 6, versikulo 9. Di nakita nila ilawom sa halaran ang mga kalag sa mga nagsaksi o nagsangyaw sa pulong sa Ginoo. So mao nay biblical basis sa paglubong sa relic. Unya ato po ning hinumduman nga kani paglubong sa relikiyas sa santos o sa martir, no? Paghinumdum po ni sa sakripisyo sa membro sa atong simbahan, pagsakripisyo sa ilang kinabuhi, ingon man pagsakripisyo ni Kristo sa iyang kinabuhi. Sa laing butang, naaputay paghimuon nga anointing of the altar, pagdihog sa altar. So ang pagdihog sa altar sa Krisma symbolizes the anointing of Jesus, of the Holy Spirit, no? It represents Jesus na kaning pagdihog sa altar sa mga kaning walls nato ining struktura sa simbahan, simbolo po ni siya nga atuan ning giset apart ning lugara, atuan ni siyang gipa kabalaan. Another thing is the incensing, pag-insinso, no? Sa unang panahon, ang mga halad sunugyon gunya sila kay ang ilahang ang ilahang explanation is para mas maabot ngadto sa taas o maabot ngadto sa langit ang kahumot sa ilang offering. So mao po nagisimbolo sa insinso, ngano mag-insinso ta sa altar. Pero ang ato ang gihalad naman, gitingob naman na sa paghalad ni Kristo, no? Kay only the best can be offered magyud. Only the best magyud ang deserve sa Ginoo. So si Kristo giyang gihalad ang iyang kaugalingon. Ang atoa simbolo na lang mao nang natay insinso. Ikaduha nga perspective or explanation nganong mag-insinso kita nga ang pagsaka kuno sa aso mura sa kuno nagpagsaka sa atong pag-ampo nga untaha makaabot ang atong mga pag-ampo o pangaliya ngadto sa Ginoo nga naglingkod na karon diha sa iyahang trono. Nya sa katapusan ang covering of the altar, ang pagsulob sa hapin sa altar nagsimbolo nga kining halaran iya na sa Ginoo. Niining halarana ari mahimamat nato ang Ginoo ug atong mahimamat ang Ginoo diha sa Eucharistia. Diha nato madawat ang Ginoo diha sa Eucharistia sa iyang dugo ug lawas. So atong timan-an nga kung si Jesus maoy buhing altar diri sa kalibutan, kita pod as isip mga membro we are called spiritual altars, no? Spiritual altars meaning nagdadapo ta sa altar sa Ginoo diri sa ato ang kinabuhi. So kung nagpuyo kita dili maayong kinabuhi, nagdesecrate kita sa altar sa Ginoo. Kung nagpuyo po kita maayong kinabuhi, nagpasidungog kita ug naghimaya kita sa altar sa Ginoo. Sa katapusan, sa gikaingon pa sa atong pari kagabi nga dili lamang ang istruktura sa simbahan ang atong hinungod, atong gihalad ug atong gipabalaan. Apil kita mga katawhan sa Dios kay kita usab mauman ang simbahan. Mayong buntag ug daghang salamat. Salamat Seminarian Charles Quison atong umaabot nga pari tagalataban. So mao na ang atong andamon ugma ang pagbalaan sa atong simbahan nya kining altar mao gid ni siya kining bato nga altar ato ning ilisag bato mao na ni siya ang the rock who is Jesus, the cornerstone. Ang tawag ni Jesus kay another name niya the cornerstone. Nya mao nang sa simbahan ang sentro gyud labi na panahos misa kinig yung altar mo nang i-anoint ni siya sa mga si Kristo dihugan pari, propeta ug hari nya nagpakamatay siya simbolo kaning altar. Muni kaning atong blessed sacrament di ni ibutang sa sentro kay mawaon niya ang image na ang altar maoy sentro panahos misa. Muna ang tanan anhi gyud mubaw sa altar, dili mubaw didto, di sad mubaw sa pari, anhi gyud aning altar. Mo na siya.
Nya dayon ang atong misa ugma o ang atong selebrasyon magsugod sa alas 4 sa hapon, nya mudagan siguro nag mga 2 ka oras kapin. So panganda mong daan sa inyong kaugalingon kamong moapil, basig anhi niya mo dinhi magsigig abli anang inyong mga tubig kay mo inom, kanang inyong mga Skyflakes, mga uban pa diha kay mangaon na mo diha, dili pwede ha. Ana basig magdungan-dungan tag panglakaw dito kay mangihi ana. Biyaan na tong obispo diri. Tungod kadugay ba ni kataas ba ni ana. Ayaw pangandam gimong daan. Pagdamo dag Arinola, pagdamo daan og kanang adult diaper, mana kamong mga dili kapugong bitaw necessity gid ay lasag pugsay kay lisura limpyuhan noon. So mo nang ato na siyang andaman, iampo nato mayong panahon, mayong sitwasyon usa ni kahalandumon ug dako nga hitabo sa atong parokya San Vicente Ferrer Parish, Liloan. So usbon nako ang atong nahalin sa Mother Mary's Consoling Graces, 2,741 slots, 1,259 na lang ang nahibilin sa atong pakpakan ng namalit. Yan naman ko'y giingon ato, kinsay ganahan ninyo mo sponsor sa atong pack meals, isip pamista ba, mo sa ulog tagpista, og naagi ganahan mo sponsor, kana may ganahan mo pakaon. So nagkinahanglan tag 1,000 ka pack meals, inig ka ugma, para sa panihapon, og naa say 1,000 ka pack meals, inig ka Sabado, sunod nga Sabado, para sa pista. Magiusan ninyong na-inspired aning akong gisulti, so manindog na lang ta atong awiton ang Salve Regina. Salve Regina, Mater Misericordiae, vita dulcedo, spec nostra salve, a te clamamus, exores velievis, a ti suspiramus, gementes et flentes, en ac lacrimarum valie. Ea ergo aducata nostra, Elius tuus misericordis oculos ad nos converte, et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post exelium ostende, o clemens pia, o clemens pia, o dulces, Virgo Maria. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana sab kanin. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang misa, ato ning padayunon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.